Daghan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabinan yung Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Juvie, 25 anyos, minyo ug may 3 ka buok anak. Apan kining usa, dili gyud ako'y porsuso nga inahan ini. Anak kini sa akong bana sa una niyang karelasyon. Taga-Tabango Leyte ko. Ug punto legal kining akong suliran. Kabahin kini aning sitwasyon sa anak sa akong bana nga ni anamo. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa sugilano nila sa akong bana nga taguon ta lang og Rito ug sa una niyang gikarelasyon. Kani Bekir kini si Rito sa usa ka bikiri sa Palumpon, Leyte. Ingon ini ang mga panghitabo. Rito, nga nasa ni babae nga naibog ni mo. Interte na. Amaw ka? Niya pa ko'y gimasa nga pa. Ako ni masa ana, be. Ato ba nga sa ito nangita ni mo? Pero bay Rodel, Sige na, atuan na. Ano sa mong ka? Daghan na naibog na babae na. Swerte na kay ka, ikinaib ka na na. unsa? Sige na. O sa manisyo eh. Talaw man. Manok na namin duol sa tuktukon. Birigid ayon. Kay ibog ka na ni mo. Unsa? Amaw. Ay, salamat. Kay gidate na gid ko nimo bisag din hilang sa karinderya. Happy na kay ko rito. Pasensya ka na mi ha. Kaner tayo akong maabot. Ay, sweet. Okay ra kay ko, oy. Bisag unsa. O bisan unsay gusto nimo nako rong ikayo na. Wala jud ko'y problema. Ha? So, kikin din hi. Asa man ta? Ha? Dugay na kay kung nangandoy nga mahitapot nato ni Rito. Unsa? Naka-home base ka na ni Mia? Amaw ni mo eh. Gilaw mo ko ni mo atong babayan na. Gago. May kubit ka di ka sa tuktukon? Nya, happy maka ka? Bay, mayuha mo dabayan na bay. Uy, Agoy, klaro yung anad na ba? Ako'y gitrabaho. lami agod na bay. Ang luka na nako bay. Kipasin og ngabdos. Aw, mo'y pagaing nun, nga maamahan ka na sa anak ni Mia, bay rito. Unsa? Oh, Mia, nganong gidama ko nimo din sa inyo? Kanang si Papa lay sulti nimo uy. Niya naman siya. Naraay. Ikaw day ang nakapamabdo sa akong anak? Ha? Mabdos ka, Mia? Oy, Rit. Og ikaw ang amahan. Uy,
Gikan karon ayaw na pagtrabaho sa bikiri rito. Pangupras na lang mo og lubi dinhi sa among dapit aron dili ka na kaayo malayo sa akong anak. Og ati man na ang among anak hangtod mga anak siya. Ha? Kataas ng lupiha eh. Nga, kuwang ba sa akhak? Apan, di masa pwedeng laktawan ko ni sa pagkat-kat ko na. Sige na lang. Ako na lang buhat og hak-hak ang lubiha. Patrick ko. Unsaong may buhion ka naman. Ni anak ko ibabaw sa lubi. Huwag yo'y hakakan dapita. Ang akong sundang. Hakakan ko ng lubi. Maligkas ang kill! Aray, ang akong hawak. Kasakit! Agay. Rito, Naunsa ko. Red, ingon sa doktor. Nabalik yun ko ng imong hawak sa pagkatagak ni mo sa lupi. Unsa? Di na ka makapanagkag lubihan eh. Ako na lang siguro manarbaho sa Manila. Biya, ayaw ko biyahe nga. Ingon hindi nga akong kahimtang. Biya, makunsa naman lang ang atong anak nga usa ka buwan pa. Anya, unsaon man nato pagkabuhi ani nga inutil naman ka. Oh, Biya! Nibiya gyud ang unang gikarelasyon sa akong bana kay manarbaho kuno siya og Manila. Usa ka buwan pa lang ang bata adtong higayuna. O gikan sa adtong higayuna, wa na gyud magpakita pa si Mia nila ni Rito. Nipauli na lang si Rito sa ila da ang ilang anak. Og nahibaw-an na lang ni Rito nga may lain ng kaipon si Mia dito sa Manila. Nag-move on na lang siya. Nanarbaho og balik bisag bali na ang hawak aron may ikabuhi siya sa iyang anak. Ang iyang mga ginikanan ang bantay sa iyang anak. Ug hangtod nga nagkita mi kay manuroy man ni siya og paan sa among lugar. Ug nagkauyab jud mi. Wa magdugay, nagminyo mi og 6 years old na atong higayon na ang iyang anak. Unya, Wa lang hibaw ino, Jovi. Duha ng inyong anak ni Rito. tulo na maoy. Si Inday niya di ay ang among kamagwangan. Ay, di man na ninyo anak ni Rito. Oo, apan anak siya ni Rito ma. Maong anak ko na sab siya. Bilib ko nimo nga nakadawat ka ng anak ni Rito sa laing babae. Nganong dili man ma. Nga sa panagkita namo ni Rito, nahibaw naman kung daan nga may anak na siya. Maong giisip ko na sa mga anak nako si Inday niya. Luoy sad baya kay ng bataan ma. O sa kabuan pa lang siya nga gibiyaan sa iyang inahan. O sasad na sa hinungdan, kung nga ni samot ang akong kaluoy ni Rito ma. Ay, hinoon, buutan masab gyud na si Rito. Kugihan nga mulibod og tindaan ng iyang pan sa atong mga kasilinganan. Maugid ma. Maayo! May nangayo magkatahuran ma. Uy, kinsa man ron? Hala, ikaw na'y adto dito kaw. Ako na'y bahalang mo bantay aning bata nga nagtutoy pas bibiron. Ah, sige ma. Kinsa na! Ako ni, si Mia. Ha? Ikaw ba ang unang gikarelasyon ni Rito? O ikaw siguro niyang naasawa? Oh,
O may duha na mi ka anak. Ayaw ka bala ka? Wa ko mo aniharon sa pagsamok ninyo. Kay sus, usa pa may apason akong rito Ni ako aron sa pagkuha sa among anak. O lagirit, dinis si Mia. Kay kuhaon ko na niya ang inyong anak. Yang matragod noon. Karon siya kanahon na anak. Nga dako ng among anak. Unsi anyos tagod do? Rito, ingon na ba to siya nga mubalik? Kay makigsulti ni mo. Maayo! Siya na ron ay. Unsa imong tuyo, Mia? Pwede ka sultihin sa mga asawa? Ni ako, aron kuhaon ko ang atong anak. Kay di masab ka makahatag niyag maayong kaugmaon. Tamparuson na noon ka? Unsa? Rito, kalma lang. Mia, sultian ka. Dili ko ihatag nimong atong anak. Kay musabli ka pagkainahan. O sige! Di ni mo ihatag na akong bata. Ikihata mo! Unsa? Gibaharan mi nga ikiha sa unang gikarelasyon sa akong bana, kung dili na mo ihatag ang bata niya nga anak nila ni Rito. Medyo nabalakasad ko, kay dili man sad gud ihatag sa akong bana ang ilang anak. Kay wa man mi kasiguruhan sa bata niya, kay iya malanggani ning gibiyaan dihang usa ka buwan pa lang sukad sa pagkatao. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Usa ka buwan pa lang ang bata dihang gibiyaan sa iyang inahan. O karon lang siya niyo sabog pagpakita namo. Pwede ba siyang mareklamo ana sa pag-abandonar niya sa iyang anak sa maong pangidaron? Ikaduhang pangutana, 11 anyos na ang bata. O karon lang napakita pag-usab ang inahan sa bata kay kuhaon niya ang iyang anak. Makuha ba gyud niya ang iyang anak? Kay inahan siya sa bata. Ikatulong pangutana, kung dili ko na mo ihatag ang bata niya, ikiha ko numin niya. Makasuhan ba gyud mi? Nga kami man o ang akong ugangan ang nagpadako sa bata? Unsa man sang kasuha? Mapriso ba mi? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pila di ay edad sa bata nga pwede na siyang modesisyon kung asa siya mo kuyog. Kay 11 anyos pa manggod ang bata karon nga dili sad gusto sa bata nga mukuyog siya sa iyang inahan. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juvie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Personal, mga problema nato sa ato ang mga kapikas, kabanay, kauban sa balay, mga silingan, mga yuta, mga kabtangan, ato mga emotional, mga personal nga mga problema. Ako'y, sus, kinsa may mga nagmaoy din habi. Lah, padanang inyong suwat derebe. Atong pagasulyaan o atong pagahisgutan, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writer shade. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran. Diri namo ang importante palihog lang gyud para pud masabtan namo ay mo diretsong pangutana himo ipod ning story. Kibaw mo lain-lain nga mga pangutana di manggod parihag tubag usahay nganuman kay magdepende man po na sa mga hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o anang inyong mga problema, no? Punto legal, tagat ato ang pagahisgutan, no? Ang ato ang letter sender, taga-Tabango, Leyte. Iyaha ato siyang tawgon sa pangalan nga si Juvie. Si Juvie, 25 years old, o gipadani niya ang iyahang suwat sa kiniyang akong suliran
official writers page, no? Thank you kaayo di ay sa mga likers, followers nato sa kini ang akong suliran official writers page. Pero tuguti lang sa gyud ko guys sa paghatag og pasalamat sad sa mga likers ug followers nako pod sa ako ang Facebook account, no? Pwede gid mo maka-like ug follow nako please, no? Ayaw gid pod mo pagduha-duha. Thank you kaayo sa mga mo greet, thank you kaayo sa mga mo comment. Salamat kaayo ninyo. Ako magpasalamat kaayo ko sa tanan nga mga ni-follow nato sa ato ang Facebook, sa mga nang comment nato dinha. Kumusta man mo? Thank you kaayo ninyo. Kani si Nico de la Peña, sila Jessa Adlawon, gorgeous. Thank you. Beautiful. Stay beautiful and kind. God bless. Thank you kaayo. Lian Ray Marcel Suelio, Alona Macabale Baguhin Kaleng, who is our avid listener, Rogie Mesecola, si Bernadette, Jongjong Mohelio, Joel P. Bacos, Agnes Rosiana, Eileen Jaime from Liloan, Cebu, Loriano Humarito, Edna Gador Getes, Rylen Benemerito, no, Loida Avenido Olverio, Jude Sarang Mansugutan, Salvacion Paslon, no, si Pluto Sumatra Datahan Pabon, taas nga sa Facebook, og si Vic Pasignahen Gadong, og si Rosemary Tanghian Olpos, Lydia Barliso, Lorenza Tanudra, si Laisyo Takoykoy, Suset Espina, Melanie Kimpan Alverio, no, Angel Pande Villahermosa, Johnny Wani Lumakaw. Thank you. And my friend, Joy Morales, Joycey Morales, hello. How are you? Dugay-dugay na kung waka-greet ni mo, Ma'am Joy. Kumusta man ka din ha, no? Si Rel Rodrigo, Senior Citizen, si Tita Gilma Catherine G. Maranan. Hello, Marites Rodriguez Baroro, Marily Abaw, Ana Marie Roda, no, Main Celia Dora Fuentes, si Daphne Danio, sus kadaghan, Lydia Barliso, ug sa tanan mga likers nato. Thank you kaayo for your greetings, no? And again, you can follow me on Twitter, Attorney Elaine, Instagram account, Attorney Elaine, og ako ang Facebook account, Elaine Bathan. Pwede po mo makapaminaw sa ato ang RMN nga Facebook account para sa ato ang live streaming, aning ato ang programa, ug sa mga nagkalain-laing programa sa ato ang stasyon. Okay? Letter sender, like I said, si Juvie. Si Juvie, yung unang pangutana, no, is this. Unang pangutana, usa ka buwan pa lang ang bata dihang gibyaan sa inahan. Ug karon lang siya ni usab og pagpakita. Pwede ba siyang mareklamo ana sa pag-abandonar sa iyang anak nga maong pangidaro, no? Pwede gyud nato makiha ang inahan ni irresponsable nga gi-abandonar. Kay pag-abuso man pud sa bata, gi-abandon tugat-tugatag panganak no nya kahuman di nato alagaan. Tugat-tugata og panganak kuman di dayta responsable. Tugat-tugatag anak di day nato kaya. Di day ta mo kamaumugam. May lantang palami day. Unya sa panahon nga magkinahanglan na ta, no? Nga mo atiman sa bata, no show ta, ghosting ta, lami ka, no? Di na maayo. Kani manggong paghilawas, di ra na puro lami, di ra na puro nindot, di ra na puro gilok day. Og di mo magmatngon, no? Di mo mag-careful, magbungag yun na. O nagkahuman ana, dili naman ta ka-atras, no? Nya kauman, mulimod ta sa atong responsibility. O dili na maayo. Ayaw mo ana, mo na. Ikaduhang pangutana, 11 years old na ang bata, sus, diin maning ginikanan, syaro pug malimot sila, no? Uya, karon lang nagpakitag usap ang inahan sa bata. Kay kwaon kuno niyang anak, makuha ba gyud niya ang iyahang anak, kay inahan siya sa bata? Well, truth be told, yes. Because maski pag-unsa ka irresponsable ang inahan, kung wa gyud siya nitugot nga i-adapt or intrigo or ipagam sa lain ang bata, nga iya na pong gi-relinquish permanently, meaning gi-give up niya ang iyahang katungod, isip inahan, di sa gyud sila pwede, no, nga basta-basta lang og kuha sa bata nga mahimo ng ilaha na agyud gihapoy katungod ang inahan. Ikatulong pangutana, kung dili kuno namo ihatag ang bata niya, ikiha kuno miniya, makasuhan bagud miniya nga kami man
ug ang akong mga ugangan ang nagpadako sa bata. Unsa man kasuha mapriso ba mi? Di mo pwede mapriso. Kay good Samaritan man mo kamom ganinigam sa bata, no? Pero ang akong point ani is mas naagyoy katungod ang mama. Pwede gud siya mukiha for habeas corpus, pwede siya mukuha lang gud for child custody nga makuha niya ang bata, ha? Di lang yun nato po na mapamugos, no? Unless naagyoy trial nga mapakita yun natong unfit mother siya. Ikaupat og katapusang palutan na pila day edad sa bata nga pwede na siyang modesisyon kung asa siya mukuyog. Kay 11 years old ang bata karon ug dili sad gusto ang bata nga mukuyog sa inahan. Okay. Now, ang under our law, kung pananglitan ang ginikanan ana minyo, no, na minyo silang duha, ang kustodiya sa bata usually basta below 7 na as mama. Pero wa po'y magdili kung magkasinabot lang nga mag-share og custody ang mama ug ang papa. Pero ug mag-edad nag 7 years old pataas, kay ang bata ginahatagaan gyud na sa higayon nga muhatag sa iyahang opinyon, giingnan gyud ta nga paminawon pud nato gyud ang bata kung unsay ilahang kinahanglan ug unsay ilahang gusto. So kinahanglan sad gyud na nga hatagan og chance ang bata to speak, no? And right to an opinion. So, kung og makaayo sa iya, hatagan gud siya higayon mo pili og kang kinsa og asa siya. So, kay 11 man siya, basin pwede sad siya sugtan. Or, ako alam pong punto, ako sa tinud-anay lang ba, mubati, maski unsa ka irresponsable ang mama gyud para nako. Mubati manggug ko gihapon sa bata. Dili tungod kay libati kus irresponsable nga mama. But ato sad gyud ng kanang dawaton ba nga naagyoy void on the part sa bata. Kanang naikuwang yun sa iyahang kinabuhi, sa iyahang kasing-kasing, kung dili yun pud siya makumpleto as a person. So ako, hatagi pud siya sigurong opportunity. Pwede maguna nato siguro storyahan. Labaw na kung ang bata di ganahan, pwede siguro nato storyaan nga sige, kanang shared custody lang sa ta. No, dili sa ta kanang magsabot lang ba kay para pud ang bata mudako nga nakailas iyang ginikanan unya, pero mupili siya nga adto siya didto kung madagyod og storya. Ana man ang custody nga pwede ra gyud na mastoryahan kay ang best interest man sa bata ang ato ang huna-hunaon permi. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.